Padung langit pre. Lamia rutaha. Oke, kada no, tulay nga lipak. Adung ka dengog ka do. Good morning. Karong lawas sa bado na pod. Nisikad na pod namo sa ano ta guys karon. Nakauban kog balik nila. Ato miron sa Inabanga sa Johannes Farm. Sa among grupo karon nami duha ka ano takis nga badge. So ladyo-ladyo pa ning musika karon don kay na pa mi og katigbian. So ari miagi sa Sagbayan then Inabanga. Shout out kay Boss Earl nga nasa Cebu karon nag-review. Lami jamo ang ruta ron Boss Earl. Ampay jamo ni mo ning ruta kay mga overlooking ba. Sa sentro sa Katigbian. So murag mohonong ni dito para mga pandisal siguro before may mulaw sa Sagbayan. Kami kujog ron nga kinabagtikan kani oh. Nawa. Iron Man? Tignan sir dahil sinina atong bahay ba? Okay ra nga atong dagan. Yan na kalingaw. Ha? Yan na kalingaw. Oh, yan to ra. Di po ko ganahag kusog. So imod lang may og Katigbian, sentro kay nangaon og padisal kay ladyo pa me. Shout out ni Boss Atoy Turalba ato may padong sa Johannes Farm, ilang farm ron sa Cambito ni Nabanga. So kani nga part sa Katigbian medyo subida rin mo ning nagka buwag-buwag niyan eh. Si Rai Tang o si Mau sa likod. Ang uban ni una regroup kami dito sa Sampong. Okay ba kadto ning orasa kay landong pa. Di pa sakit ang init sa adlaw kay alas 6 pa masiron. Alas 6 baron Boss Rai? So hunong mening Sagbayan kay Pagpudak. Gapong view ba? Okay naman. Sentro namin sa Sagbayan. So shout out sa United Sagbayan Cyclists. Are? Asa age? Kire? Kilid na nangka. Aga ka naman na. Padung sa Johannes Farm. Oh, kung pakain ha. Sige mau. Oh, galaw-galaw. Agak lagi ka. Partner. Ay, okay. Ora ra magpadung mangumbira? Good morning. Good morning. Shout out Manoy. Okay, kalugda no. Tulay nga lipak. Muna yung farm to Market Road ay. Nice, nice. Oops. Wow, muna na eh. King-king mo lagay. Ha? Nanamisa Johannes Farm Campitoon. Woohoo! Wow! Wow, Bohol. Nabiuhin. Brad, so kasultin mo ni Brad. Nindot nga bio. Ha? Nindot. Nindot ay. Worth it. Ay nindot kayong lugar bay. Shout out Boss Ew. Ampay naman yung rutaha oh. Itams. Muna ila ka Sir Atoy ni. Kana? Turalba kani ilan ning lugar kani ganyan Johannes Farm. Nya, ang ruta ni karon. Ruta naman ni karon kana. Panilimaong Datag baguhan, datag gawas big dabuad. Oh, kuha na kanang murag Little Mayana ruta. Patay, abi kog mao ra ning rutaha. Napadilawson.
lami sa mo among pagkaon na rin gandam ron sa among pamahaw. Salamat ni Sir Atoy Turalba sa pag-andam o pagkaon sa ilahang sa diri sa Johannes Farm. So sa mga pa maka-arena ni sa Kambituon, Inabanga. Shout out ni Uncle Sikad namin sa Johang Lungsod Kol. Nasa Kambituon, Johannes Farm. Dara, maintenance. Rice mo. Kamu na di mo mga or? Wala mo bayulit imong waet na. Wala yung bayulit usa aga tapos kay mo mag. Kailan na ka pa? Pajok man. Kasi pangalan sir? Luciano Mandresa. Luciano. Ako ay in charge ani sa entrance. Pila ba bayad ni entrance? To 20. To 20? Ade 20 ra. Ah 20 ra. 20 per head ang walk-in niya. Overnight to 50. 250 na na tent. Pero mga tent additional na siya. 2 to 3 200 niya. 3 to 4 300. Pila yung mga pagkaon na Depende sa kwan sir, sa order kaya ang order ani pre-order pa man gud mi sa pagkakaron. Tayo example na mo camp murag a day ahead magpaibaw sila daan nya. Tagaan mo sila sa Mindong silang orderon para i-camp nila ma-prepare na mo ang pagkaon. Pero makita or po na siya, i-visit mo ang FB page sa Johannes Farm. Dahil mga inquiries dito, automatic mo ang admin at mo imatag sa mga sa Mindong sa tanang activities sa farm. So ito, saka sa taas ba? Ni. View. Lami na eh. Jesus ko Ginoo. Boss Del, kape-kape man. Kape sa manindot na view Para kang kinsa magkani bangon. para sa Ginoo. Katawa man ka. Oo. Anak ko tas Wala Ginoo. ko angis ka. Sa ikaw, para kinsa ka ni bangon? Mukha ni Nelson. Nelson. Ikaw Bobs ka. Para kang kinsa magkani bangon. ML. Ha? ML. Ikaw. Para kinsa man, para Ginoo po. Ikaw. Tirahan. Ha? Para kang kinsa magkani bangon. Bangon ko kay promoter kay. Tabok mi sa pikas nga kamalig kay mutubil mi. Nay red horse pero ako tampo-tampo ana, madyo ba ka iinom ng kotay. Tampo na. Iba tayong sugipan na. Nakuha ni mo video. Yo. Di mo kahago. Wa man na. Muni ko an Johannes Farm. Oh, muna mong tubil. Ko biday. Dito pilay dudong J. Kani mga murag entablado ni para ni butangan nag tent kung muhigda mo ani. Pwede po dito sa anong mga sa duta ra. So lami gani kay sawog dili tunog. Sa ngalan sa Takis nga grupo sa Sikatuna. Daghang salamat ni sa Turalba Pamilya labi na ni Sir Atoy. Moy gidana mo dire sa ilang lugar nya sa pamahaw pod. Lami kay ang pamahaw. Sulit kayo. Sulit. Og kinsay ganahan nga mosuroy dire. Gwapo kay lang lugar yon. Lami kay mag-camping ka kay nako noy falls dito, waterfalls sa ubos. Nya before ka mamahaw ko no mag-camping ka ini kabuntag, maglakaw ka ato sa falls ya balik saka bahaw. Gwapo kay ang lugar ra jud kinagupuhan. So pohon makalugar mo balik lang mo dire. Aw do mo dire suroy. Ay salamat. Shout out pul juban na lang sa ma'am giingon nga malaspag ko dama man ka. Pinatawag pa kada gabi ha. Good morning, shout out sa akong igagaw nga sa ilang civil wedding gahapon si June Siricos. Congrats og ni Paul Carlo Siricos, shout out. Igsaw ni Papa si Mama Sousa sa Jinsan, shout out. Tiltil Maymay, Richie. Shout out ni kuan ni Kulumay og ni Paul Carlos Ricos nga mo apil ugma sa duwa sa Banat Good luck. Og si kuan pod Butterfly basig murag mapil siro na dito pod. Nami baligyang tilaog mais sa among tindahan. Usang orasa mo mag-abre? Mag-open me 2:30 to 8 PM every day. Basta Every day, way bike. open ni ron. Basta way bike. Basta way bike. Ug nay bike day off. Located sa front sa bay ni Mary Allen na Malata ni ano to Kusboy Ramel. Waman dila kaila na sa Tagalagjo. Doon sa high school. Oh, doon Sikatuna sa high school. Okay. Okay. Dong o to lag mo. Alas 9:30 areya mi dire gikan sa Johannes Farm. So ang pagpadong okay ra jamo ko. Amot ya kanay nga murag dili man mi balik sa age. Lahos mi dito sa nang baryo kanang atbang daw ng bukid. So rough road din among gagyat karon. Ni lami nga ruta. Mix of rock. Ay
Ay, hunong ni Piane kay Pakudak. Ayan, kami sila diyan. Sugbo oh. Ay, diyan kali ko picture. Karang atbang na pero sa kamera kene dili ni maklaro pero sa aktual kita ng building sa Cebu. Ay, Cebu na. Na, puti ang mga building oh. Aduk ka eh. Dengog ka to. Naog mo, Mau. Dengog ka to. Punong kay. Dengog kadyo anapog. Wa ka iso di timing. Ha? Dengog ba? Among gihuwat ang among kauban nga isa kabazi. Nagbakta si ni ambog kay hadok mo pupunin dana. Sa may mga kasultian nga itong ruta ron. Gwapo mga kadyo ato ang daan magpadong. Ha? Scam. Hmm? Scam. Ah, okay lang scam kay ambogon pero ang bawos ane sure jud ko na ni bawos. Ang atong padungan koy atbang gud sa atong bukid nga gipamahawan kaniya. Oh, nana sa nini. Murag abay og kariton. Magigagawas og tubig. Okay ra mo guna. Mun gi Abot na jud ko. mun giagak man nimo. Dagko sa mong bato. Mura dagkadag ko ag-o. Ah, sa may mga kasultian ni ron. Di pa nang laba ko. Laba. Agay. Tara. Relax ta. Karon ko gang uli mang laba. Kaya pada di na di kaya. Dagan eh. Sakto ko budog uli ka mang laba kay buling man imong tingnan aron sa maapil ba. Samtang gawat may sa mong kauban. Punong sa mining tulay sa baguhan ni Nabangga or wa mi kay bahon sa basta kay baguhan ni Nabangga jud ay. Na may dire. Pero mi kay boss sa bridge sa ingan nga bridge baguhan din nga lipot. Baguhan nga bridge siguro sa barangay Baguhan eh. Majung buntag ma'am, taas-taas ng subida na. Oh, tapos sa kanan na araman din na sir. Pero ayo say nga nani nga tulay. Asa? Baguhan. Baguhan. Ah, okay. Ha, mo dialog to kagira na ino. Dato. Dito. Dana. Kana lagi. Datag. Unahan dito na layo ra. Adto na may kasada diha. Okay ka ta? Kami kadto. Ang bawas ani. Aw, mailhan na ko. Ha? Nako ni agi ani garuta og kan. Gagukod. Gukod sa Nabangga. So among giwat ani si Nini og duha ka Ryan kay si Ryan pi nalibang. Ya si Nini murag ginaugan niya tong mga raprod nga bugod. Oy mane. Ha? Subida damo ning niya pero bitha na raman kay oy. Siminto. Una busray kay oy. Buaw jud nanan eh. Hihi. Teblo. One hand? Wala mau. Tukaron ba niya eh? Dito tayo kambyo basta. Oh. Kadaga no. Okay. Sabi ni local ride ay. Ay na si Ambog. Pero po sige nagtukad. Sumabot nagsuba. Oh. Di bawas. Pagsampong rapro na po balik. Hihi. Lampos sa subida. Madyon tago na ilain na to. Kay rapro na baning niya. Di man siya kadyo taas pero medyo tok-tok dyan. Okay. Siminto ni unahan din eh. Kami itong view, Busray. Kami itong view, ano yung mong gisampungan, no? Oh, sus. Kamaisan sa kabundukan. Agan kasubaan. Si Karas. Lamia, dire ay. Karas sa tuloy. Wow! Recover eh. Ay, tuwa. May recover. Apa kayo?
Tuk-tuk ato. Woohoo! Pero okay ra kay siminto. Ningini rigod. Pinatok rice ba? Local nito. Muna yung local ride jod. Local rice din yan. Pinato ra. Kaya ka mau? Ha? Padung langit ba nih? Garikul ba ka ni? Lamiar taha. Motor. Karon na po dengat bang. So help me God. Diyan na pod. Bawas-bawas jod. Lah, uungot lagi ba? Kurang taas di Purmaha ba? Ha? Kung kabuso na ba? Ada kong nini ba? Lapok po di ay. Kalapok man. Whoops! Arsa. One down. Wala po to sir. Kano ka sigarilyo magkang-bike ka? Di ba di hangak? Hangak kung di magsigarilyo. Murag na itambutso no? Asa daron partner? Sentro na Inabangga ta pa dong? Oh, sentro Inabangga. Sentro Inabangga kay paniudto na pod. Kay alas 11 hapit. Sa mana na mudlay karayo. Uli na. Makaas age sa tubigon. Lagbas gyapon katigbian. Asa ni niya? Kandeng? Oh. Kaldereta. Opo. Pila ni kaldereta? 50. 50. Let's go. So nami sa sentro sa Inabangga kay maniudto na me. Kaya kuha na, sa orasa ron. Alas 11:30 na. Okay kayong biyahe. Okay kayong biyahe. Sulit kayo. Landag na kadungat lang, no? Kaya pamaak na. Sa Sahara Desert lang. Mga unsa ta? Mahugan, may tuyo kay jamo na ko kwarta. Jamo na ko ikadugang sa musudan. Dami man yung tuyo ko. Parat-parat. Kumana may pinod to, so inom na may og. Tahon. Basta ice cream. Inom may og kuan. Red Horse. Dapoy ice cream. Awak na, okay na mo na yung rotapin na, okay? Okay kayo. Snack, mundag taman-taman. Skill ride ra. Oo. RH, refill. Yawa rin ice cream. Nami ice cream o Red Horse. Kumag paniud to. Nami sa ujuan ni Fritz diri sa Inabangga. Musta mga mo? Share your experience. Ano nga rides? Bobski! Teh, selamat ya. Hey, doon may nakasilong ka rin. Shout out sa akong uyuan si Uncle Rudy sa nasa Houston, Texas. Karon nami sa inyong Byron Call pahuway. Ikan may kambituon ya dito baguhan datag. Ang tanawa rin uban na rin. Gapahayahay. Tanawa. Bless so nga. Irkon eh, irkon. Oh, doa ada mas bak ni rin. Oh, hingatugay. Pabugnaw ah. Shout out ko sa akong iyam si Lourdes ngay. Wako mo inom sila ra. Behave sa kami ng bro. May budget tapan. So, uli na doon be kay hapon na kaado. Baya Makaas, Tubigon, Katigbian, Baliliya rin si Katuna. Daghang salamat sa inyong pagtanaw o ginaot niyang subscribe mo. O God bless. Daghang salamat.